People for the Ethical Treatment of Animals, KUNPETA, may rekomendar sa syudad sa Subo nga bag-uhon ang mga pasilidad sa Cebu City Zoo. Si Daryl Anunciado sa dugang detalye. Ang People for the Ethical Treatment of Animals, KUNPETA, may rekomendar sa Subo nga ayuhon ang Cebu City Zoo. Humanakit-an nila nga kinahanglan og mas dakong lugar ug proteksyon ang kahayupan sulod niini. Sigun ni PETA Asia Vice President of International Operations Jason Baker, usa sa ilang mga inspectors ang mibisita sa zoo sa Barangay Kalunasan ug nasayran nga kinahanglan nag-upgrade ang mga cages ug ubang pasilidad. Dugang ni Baker daw dili makalihok og tarong ang mga hayop tungod sa kagagmay sa ilang gipuy-an. Apan sa tubag ni Zoo Manager Giovanni Romarate, gipasabot niini nga kasamtangang padayon pa ang renovation sa Cebu City Zoo. Ang proyekto nga dunay 10 million pesos nga budget nagsugod niadtong buwan sa Abril.